Kini ang 4 pounders, upat ka pounds nga mga burger sa Heartattackgrill sa City of Las Vegas sa State of Nevada sa United States of America. Kuyaw kining maong fast food chain diri mga amigo mga amiga kay gikagubtan ni sa Las Vegas tungod kay kundi nimo mahurot og kaon ang imong gikaon ila kang bunalan lapdusan isip silot nga wa nimo mahurot ang imong gikaon mo na ako ning gipaspasan ug ako pagini mahurot kundi ko ni mahurot ila kong bunalan isip pagsilot nimo nga wa nimo hutda ang imong gi-order sa ilaha mga palisi mga pamaagi pero naka-unique ani kay di ka pwede mo kaon dire kung wa kay gown. So magsilbi ni nga mura kag na sa hospital ang mga pasyente ang mga customers mura na sa mga pasyente o ang mga servidora, ang mga servers, mga waitresses mura sa mga nurses, mga amigo, mga amiga kay unique sad ang ilang gisulob diri nga mga uniform mura jud nurse pod o nya og minom kag wine ibutang nila sa mura pug dextrose nga sudlanan mura sa gagnay dextrose pero wine to siya mga amigo, mga amiga perting nindota aligre kayo kini akong gigunit kini walo ni siya ka mga burger o nya tunga sa pound per burger so kay walo man so 4 pounds ang tanan nangaon mi diri daghan kay mi na si Rene Santos si Bernadette yang asawa si Kusina ni Ganda yang bana si Don Sindong, nadiri Mama Midyong, nadiri si Mama Lucy, nadiri si Mama Gloria. Unique kay ni siyang pagkauna mo sa kung doon na may mga kaila, o niya, wa pa kari sa Las Vegas, pari kung nakaari sila sa Las Vegas, ang pangutana, naka-attend na ba sila o nakatungtong na ba sila sa ganghaan sa Heart Attack Grill. Uni ang naka-unique pagkita ni, timbangon ka before ka mukaon. Timbangon ka kung 351 pounds ka, tungod kay over 350 pounds, ilamang pakaunon libre mga amigo mga amiga libre ang kaon o sa ako ni patimbang ko 189 pounds ra ko mga amigo mga amiga. Heart Attack Grill sa Las Vegas sa Nevada State mga amigo mga amiga perting unika bunalan ka kung dili ka makahurot sa imong gikaon nga gi-order diha sa ilaha bunalan ka silutan ka munay ilang policy o pamaagi aron ang customers nila ilang madisiplina. Ang labing tinuod pertig yung sakita pero ako ron yung giagwanta tungod kay ato aron masulayan nato kung unsa gyud ka sakit ang bunal nila. Pertig yung sakita liman kag hunat og maayo mo bunal og maayo busa karong taw kaning mosunod ako si Rene Santos ni ato ning tanawon kay pertig ni makita gyud yung unsa ka kusog mo bunal ning bayhana. Si Rene Santos yan ha. Okay, ready. Wow. Bisa kita cerita. Bisa kita cerita. Picture, posing. Si Rene Santos. Gibunalan mga higala kay wa kahurot siya pagka. Thank you. Nana siya wakatiwas siyang pagkaon. Bunalan siya. Awa ha? Bunalan siya. Ako man ako bunal ha. Awa, kita. You might hit. Awa. Bunalan kay 1 2 3 Grabe. Unique policy. Servidora, ang imong waiter, mura sa mga nurse. Mga nurses, ang ilang gisulob, mga gown. Tanawa na, dili na nurse ha, unay servidora nila diri. Tanawa, bunala na, 1, kusog ra bagyod, kusog pagkabunal, 2, tanawa, 3, nga naman, tungod kay wa man itiwasag kaon niya. Wa man itiwas sa iyang pagkaon. So dapat usa wapod siya katiwas. Wapod siya kahuman sa iyang ikaon. Tanawa, tinuod gini guys. Oh, tinuod gini. Wah, kusog ra ba? Agoy kusog ka. 2, 3, 4. Sus gi upat gipakapinan pa. Wow.
Napagiusa, ikatulo na ni. Wa man katiwas siyang pagkaon. So lapdusan ka kuyaw ning siya nga restaurant. Oh, 1 2 3. Grabe haw. Kamo diha nga nagtan-aw ron. Unsa may inyong hunahuna? Maay ning restaurant na or dili? Hi guys. Hi guys. Hi. We're live. Can I ask some questions? Is it painful when you what's that? 5 out of 10? 5 out of 10? 5 out of 10. Not too bad, right? How about you? You like another one. This is her chicken time. Ikadong higayon na niya guys. Sa babae, ikadong higayon ha? 1. One more time, oh. Not bad. How many times you been here in this heart? This is your. Is this your second time? Oh, 7 time. Are you from Las Vegas or from other state? Michigan State. Wow. What about you? How many times you been here? That's the First first time. time. Wow. Did you intentionally did not finish your food? Did you? You didn't finish, right? Not intentionally, right? Wow. You. Oh, you did. Bye bye. Thank you. So, guys, ang usa ka babae tinuod yun iyang gituyo para mo sa makasuway kung siya bunal. Ang duha ka lalaki wa na tuyo wa gid nila mahurot lang pagkaon. So mao ni. Bunalan siya kay wa siya katiwas og kaon. Wa mahurot iyang pagkaon. Tarawa. To see is to believe. Kung tawa, bunalan siya kusog. Hmm. 2 3 3 pa. One more. He likes it? Wow, ibunalan guys. Ibunalan siya tungod kay wala siya katiwas sa iyang pagkaon. Wow. What do you mean by that? He means to subscribe in his channel. Carne Cerveza Go. Oh, so he is a vlogger, right? Yes. Oh, what's the name of the YouTube channel? Carne Cerveza Go. So you are Spanish, right? Yes. Yeah, from where? What part of what country? From California. California. Originally, you're from Mexico. What part of Mexico? Jalisco. Oh, there's a lot of Filipino who can speak Spanish. Can you greet people in the Philippines in Spanish language? In the Philippines. Bienvenidos a Las Vegas. Okay. Is this your first time here eating here in Heart Attack Grill? Yes, it is. What's your reaction? What can you say about Heart Attack Grill? Well, the hamburgers, some of them were pretty exaggeration. Oh, okay. With 8 for meats, that's too much. That's too much, right? Yes. Too big. Too big. Too I big. had a share of one patty. Oh, okay. One single, I shared it because it was too much for me. People here eating no gow, no entry. I know. You like it? Yes. No gow, no entry. Yes. And the people will pay cash, not check, not debit card, not credit card. You might have a heart attack before paying, so they want cash. Oh, okay. Oh, okay. That's it, right? Okay. Okay, adiós, amigo. Adiós. Gracias. Buenas. Muchas gracias, amigo. Está bien, y no olvides suscribirse y saludos a todos los Philippines que nos están mirando y ahí nos miramos y que se la pasen bien aquí festejando yo y mi colega. What do you mean in English? What do you mean by that in English? Can you translate in English? What do you mean by that? Don't forget to subscribe to his channel. The channel. Okay. Adiós, amigo. Gracias. Okay. So, Spanish to mga amigo, mga amiga. Wa katiwas og kaon, gibunalan siya. Bay, Rene. First time dito sa Heart Attack? Second time. Anong masasabi mo, Bay? Anong masasabi mo? Amazing. Amazing? Bakit? Ngayon lang nakita ng ganyan taas na First time. Grabe, no? Grabe, super giant ba, higante.
Det, first time mo dito sa Heart Attack Grill, second time. Ano masasabi mo? Oh, It's good food though. good food. Heart Attack ang pangalan. You must finish your food. Para? You won't get the paddle. Wow. Unique, no? Okay, dito tayo sa birthday, sa nag-birthday. Bye, kusina ni Ganda. First time mo sa Heart Attack Grill, second time. Unsay mo masulti nimo bay? Unsay mo masulti bay? Dako kayo. Ay mo unsa man nga nimong burger gikaon? Double. Okay. Unique, no? Unique. Okay. Narito ni Don Sindong. Bye. Guinness World Record holder ang Heart Attack. So di good siya basta-basta. Grabe yung calories ilang burger dere. Unsay ka reaction mo bay? Aning Heart Attack Grill. Sangan pa lang Heart Attack Grill. Bay, og dili ka kahurot sa pagkaon, bunalan ka. Unsa may tan-ano mo? Maayo ba ning pamagiha nga restaurant bunalan og di ka katiwas og kaon? Okay lang. Tulo ra ba ka bunal, tulo ka lapdus? Wa kay laing nadunggan nga naay Heart Attack Grill sa Amerika, sa Pilipinas, wala. Kini pa. Interesting, no? Sa mga naway po tanaw, world record holder may maong restaurant, Heart Attack. Ako ipakita nyo ha, dadari. Guinness World Record holder certificate, most calorific burger. Tanawa ha? Most calorific burger. Grabe calorie daw ng ilang mga burger tray. Heart Attack Grill in Las Vegas, USA includes in its menu the 1.44 kilogram or 3 pound or 2.94 ounces quadruple bypass burger packing 9,982 calories. Grabe ang calories ay. It's 6.9 calories per gram, 195.95 calories per ounce. Makes it the world's most calorific burger as verified by Guinness World Records on 13 of April 2012. Meaning kining maong restaurant usa ka unique mga amigo mga amiga. Grabe og kalori ilang burger perting dagkua unya. Angan pa lang makuyawan naka Heart Attack ang ngalan sa maong restaurant. Bisuway ang takong patong sa timbangan kay namasin nga malibre ko kaon kay kung 351 pounds ko libre og kaon diri ang mga customers pero wa man jud ko kaabot og 351. Nibalik ko kaduha na kay ko mo patimbang pero ang resulta 189 pounds ra ko, meaning ubos ra kayo busa mobayad jud ko sa ilang pagkaon diri ni kaon ako kay wa man ko kaabot og 151 pounds mga amigo mga amiga. Oh, di ba? Pwedeng unique kaning maong restaurant or fast food chain diri sa City of Las Vegas sa State of Nevada. Grabe ka unique sa. Sa ato sa Cebu, nanakani. Diya sa Manila, nanakani. Sa Davao, sa Cagayan de Oro, sa Surigao, nanakani.